Sunod. Dayon diri. Uyan na. Okay. Sunod. Okay, salamat. Wala gid ko kadungog hanag salamat. Akin hulog. Okay, hinay-hinay lang ay pagduot. Okay, wala lang the music ani. Dong bots. Oh, mag-music dia padugay ta ani. Okay. Okay, salamat. Oh, dayon mo kuan din ha, magawas dayon, paingon mo dito. Dali yung kanang inyong kinanan ha. Ayaw isala-sala. Lingkod na sa bangko dito lang. Oh. Okay. Mas manako gikan kinigasa na mo sa mga bata. Hindi ni gikan ni sa mong kasing-kasing o dili ni gikan sa politiko. Walay politiko nga nagpaluyo sa mga programa. Bisan wala pa eleksyon na ami kanunay. Bisan wala eleksyon na kanunay ang Radyo Bisdak mo tabang sa mga katawan sa kabukiran. Anak pun sayaw, kung apa ka dapat kayo sayaw, kaya kaya po. Sayaw. Ito mga kameraman niya. Sayaw po.